Ang simbahan mao'y tigtudlo sa mga kasuguan nga makadala nato ngadto sa langit. Muna nga kung aktibo ta sa simbahan, expected unta na nga malangit gyud ta. Sige lingi ay imong tupad ina sa imong paminaw malangit na gyud ka. Hasta nang kanang wa mulingi samot na ginang maglisod na ginaglangit, no? Ang magtutudlo sa balaod, daghan siyang nakatunan mahitungod sa balaod sa simbahan. Sige sa siyag adto sa simbahan kay sila may tigtudlo sa balaod. Ang iyang tumong ay iyang giadto si Hesus aron iyang lisod-lisoron. Og tinuod bagyod nga si Hesus maoy manluluwas, iyang gilisod-lisod, iyang gitagaan og problema aron kunuhay makit-an, mapamatud-an nga si Hesus dili tinuod nga manluluwas. Nya sa dihang niingon si Hesus, unsa may gitudlo sa balaod, magbabalaod man gyud ka, giunsam sa na nimo pagtuman. Nisulti dayon ang magtutudlo sa balaod sa greatest commandment of love. Love God first, nya love your neighbor as yourself. Ingos Kristo, kamao man day ka, buhatan na. Dito din siya nihimog problema, kinsa man ang akong isig katao. Who is or who are my neighbors? Kaya ang tong mong magud ato sa magbabalaod nga mo condemn si Hesus og tao, i-condemn niya ba? Dunay tao nga dili nato ilhong tao, naasay tao nga ilhon natong tao or isig ka tao. Hindi ko na be, ikaduhang lingi sa imong tupad, pangutan ay na isig ka tao ko nimo, na imo kong consider nga imong isig ka tao. Daghan kay nato nga di na makailas iyang isig ka tao. Mas makaila pagod siya sa iyang iro nga murag iyang isig ka tao kaysa iyang bana or sa iyang igsoon or sa iyang silingan. Naay mga tao ingon ana, mas pinangga niyang iyang hayop kaysa iyang silingan. Mas pinangga niyang iyang tanom kaysa iyang silingan. No? Lisod kaayo nga ang usa ka tawo imong dumtan, imong kasab-an tungod lang sa butang. No. Usahay mas pinangga biya nato ang butang kamo dinhi mga ginikanan. Kapila ninyo gilatos ang inyong anak tungod kay nakabuak lagbaso, nakabuak og plato. Di ba? Dili mo inana. Mo na nangutanas Kristo, kinsa may akong isig ka tawo? Ang pari, ang libita, kanang nag-assistant sa pari dito sa templo, wa mo tabang sa gitulisan nga ilag yung kadugo, Hudiyo. Ni ay Samarianhon nga kontra sa mga Hudiyo, kaaway sa mga Hudiyo. Pagkakita niya sa iyang kaaway nga hapit na mamatay kay gitulis, iyang gitabang, iya pag yung gihaguan, gigastuhan, hangtod gyud nga naayo siya. Iya tong kaaway. So ang dili tigsimba maoy nakatranslate sa sugo sa Ginoo, higugmaa ang imong kaaway, higugmaa ang imong isig ka tawo sama sa imong kaugalingon. Dinhi biteni anhin ako nga pastor sa laing tinuhoan nya nipalit og slot nya do na pag ini-text nako nga membro sa lain nga mga tinuhoan nga kontra jud kayo sa Katoliko. Katulo na kuno siya ni palit og slot, nangutana pagyud pader, dili bangilad nga di man ko Katoliko nya mo palit ko anang imong slot. Naku, okay jud kayo pangimbitar sa imong mga kauban nga pamalit mo dire. Nya katusang pastor sige sa siyag pa picture nako pader, idol kay tika pero pastor ko sa lain sang tinuhoan pader, pero palit sa ko ani imong slot. Naku, kanindot gud ana, banding-banding ta Nakaingon lang Hinoon ko niya Hinooy mga pastor o laing tinuhuan na malit og slot. Ang mga Katoliko pastilan. Daghana gid unta natong Katoliko pero ngano mga minus mong kay taghalin sa slot. Di gid lagi assurance
nga kanana ang kuanta kanang ni ata sa simbahan nga mubati sa ta sa gibati sa simbahan. Sa unang pagbasa, ang Ninibe kaaway ni Jonas. Sa iyang kasing-kasing galagot siya sa taga Ninibe kay mga makasasala kaayo. Gisugo siya sa Ginoo, isip propetas Ginoo nga badlo nga sila, sangyawi sila, yawat na lang maulian si Jonas. Di ko. Amo to nisibat siya, to siya padong sa Espanya, sakay siya barko. Gikuso-kuso sa balod, gipa tagaag subaskos Ginoo, hangtod gyud nahibaw-an ni Jonas, siya dahil mo'y nakaingon nga madaot hinuon ang iyang isig katao nga naglawig tungod lang sa iyang kabuang. Motong naingon sa ilabay ko sa dagat, haron mo hunong ning dagko kayong kaning subasko. Motong gilabay siya sa dagat, nya nagsugo ang Ginoo og isda nga dako kaayo, gikaon si Jonas, gitukob nya gisugo tulo siya kagabi, tulo ka adlaw dito sa lawom tiyan sa isda. Dito na siya nakaampo Ginoo in town. Katong atong salmo ba unsa gyud itubag na to? Mo pag-ampo ni Jonas. Unsa to? Luwason mo ang akong kinabuhi gikan sa gahong Ginoo. Ang giampo ni Jonas ba nakaamgo siya sa dito na siya sa ilawom sa tiyan sa isda pagkadako sa akong sala. Kung ilubong nako og mamatay, siguro jud kong maimpierno. Mao na ni ang gahong kanabang di ta mo bati sa kasakit, di ta gustong muluwas sa atong isig katao. Og tuod man gisugo sa Ginoo ang isda nga iluwa si Jonas dito sa baybayon sa nasod o siyudad sa Ninibe. Nisugot bang isda? Kinsa may mas buotan, si Jonas o ang isda? May pagmahimo na lang isda ning atong mga online o mga territorial parishioners, no? Ang kadaghanan. So nakang daghana ning atong mga online lang daan. Daghan kayo mo o mamalit lang mo tag sa kaslat. Sus, inigsugo sa Ginoo palit og slat o mo palit lang dayon mo, luwas dayon ta. Maluwas. Kanindot unta kung maliwatas isda, no? Nga may sunod ra gyud unsay sugo sa Ginoo og kanindot untag maliwat sa tani Jonas nga nakaamgo nga ako di ay sulugoon sa Ginoo. Di ko magbuot unsaon ako paggamit ang akong kinabuhi ug ang akong gasa isip propeta, mosunod ko sa Ginoo. Kanindot unta kon mahisama ta sa Good Samaritan nga wa siya mo padayon sa iyang panaw, migasto siya sa iyang kwarta para sa nagkinahanglan bisan pagani ug ang maong tao kaaway. Dili man ta kaaway sa simbahan, no? Di man mo kaaway sa simbahan. Di malit kitag slat atong tabangan, muhunong sa atas atong panaw. Ug mao kini karon ang atong paghandom sa dedication ining atong simbahan. Bunga ni sa atong pagtinampuhay, pagtinabangay, nakahimo tag nindot nga simbahanan, nindot nga lugar alampuanan. Ug ato nirong himuon ang atong paghandom sa maong dedication. So pamalit na mog slat ug ato nang himuon nga murabag pagpakita sa konkretong gugma ug pagtuo sa Ginoo.